see girls and boys selling lanterns on the streets. Christmas is in the air na gyud mga kapuso, ilawin ang pagsud sa Burr months og timailhan nga nagkadaol na ang Pasko kung Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. nagduet si Jose Marichan og Zephanie de Maranan sa sikat nga Christmas song nga Christmas in Our Hearts. Ysabel Ortega nga karakter ni Jamie Robinson mipadayag sa iyang mensahe pasalamat sa katapusang taping sa Voltes 5 Legacy. Niadtong Agosto 20, nagpost si Ysabel og mga hulagway kauban ang Voltes 5 team nga sila Raphael Landicho, Lozano, Radson Flores og iyang hinigugma nga si Miguel Tanfelix. Ultra electromagnetic finale sa Voltes 5 Legacy, mas nagkakulbahinam na ang mga nahibiling gabi. Nakita na ni Little John ang iyang amahan nga si Ned Armstrong sa pikas bahin, samtang nangandam na ang Voltes 5 team sa pag-atake sa kontra. Nagkagubot usab ang Boa Zenon Empire og nagaatubang na sila Prinsipe Zardos og si Zambugel. Kinsa kahamuda og tali nilang duha aron ilhon og mahaom sa gahom. Ayaw si Piata sa pagtutok matagabi pagkahuman sa 24 oras.